Abli man siguro ni akong third eye. Ako ra nakakita ni hugasan ng plato. Asa na karong akong bana nga buotan? Kate. Susugwap alang gyud ni nako higugmaan ning akong bana. Wow! Hagbay ra ko ning gilisan kay sus nanaw nga to perting kangil ara. Murag linuwa sa mga nangamatay. Sus ni kang akong asawa tang pagka hinugo. Ting kapuya. Oh, pre, bulantoy. Pre, Asam day ka paingon ng mugot man kay ng naong mo. sus ang asawa nako perting kahinugo. Sus, isugo na sa ko papalit og sudan. Unya, Alisa Ay, pre. dali. Palingkod sa diri pre. Ay, ayun na lang pre. Tagay sa takadiyot. Ipadali Oh, pre. lagi ko sa kong asawa pre niya. Basin naisog ra ba kay to? Ay, tagay tagay tagay. ay inom sa takadiyot pre. Ay di lang lagi pre. Ay, di sige, lang- pre. Ay di lang lagi pre. Pre, sorry kay pre. Pre, Sus, pre. Kita. Pre, Pre, bangon pre, pre. Hala! Kapatik na nimo pre. Uy, pre, Nga, naong naong. ka, pre. Uy, ato ni sa tao pre ba? Pre, Salamat kay pre. Ulian ko sa Malingkod ta pre. Mayuha gini mo. ako na ko na pre. Magtagay ta pre, ha? Magtagay. Yan, lingkod pre, lingkod. Di man unti kag mayo pre kay imong naong nagbati-bati. Daan man ipagpalit ang naong bati pre. Ay, imo pre, imo pre. Yung nakagamay bigyo man kay. Gamay lang ha, gamay lang. Biste gihurot sa inatay. Lain naglami ano ay. Sus pre. Ngano man ang imong asawa nga haod pagkabati ang batasan. Ang batasan di makaog iro. Sulti anti ka pre. Kanang akong asawa sa una. Indot kay nagbatasan. Makaon og iro. Usa ka adlaw ni ana, ako nang gibilin sa balay. Karon, Unya pre. kay tungod sa kanindot og batasan, gikaon bitaw ng iro. Walay batasan. Wow! Mao day pre. Ako sige tinuo bati ag batasan na anak Mao pre. lagi. Kami nakabantay. Mao ang iro nga nindot kay batasan to niya gida ang batasan. Hasta naong, nasta naong si mga asawa pre, gida Ay si na iro. lang nag-apila ang naong. Di pati man lang yung naong to. Daan to pagpalit, daan to. Ay. Ah. Kanang akong asawa pre. Ngano man. Hingga-hingkaan ra ko na sa mua. Pre. Grabe lagi ko. Isog, isog. Iso. Angger ka ng mga asawa pre. Angel. Ander? Ah, hunter. Angger we. Bulantoy! Palabana! Imo kong palabhon? Shit! Namlan sa pataong ka tayo. Maluoy taong ka. Uy, mapas mo na niya. Magana na ito kayo na magkulong na tatay. Kapag tayo na sa tayo palabhon. Grabe ako na ini mo pre. Andir gid na mo asawa pre. Korte gid na mo suga pre. Under, pas na. Pre, mga pre. No pre. Pre. Subog na wala ba? Ay. Oo. Tagay, Pre. tagay. Pre. Hey. Hey. Tagay sa pa. Imo sa na pre. O, lingkod sa ko pre ha. Oh, Siya mag mubarak. wala na ko. diba? Uy, imo sa pre. Pre, katanlas. Katanlas pre. Pre, kabantay ka atong sa TikTok. Pre. Kabantay ko to. Katong it really hurts. Oo, kabantay ko na pre. Ato bang sayawon, pre? Sige pre. Sige ba, pre? Sige pre. Sige pre. Sus, ayuhan ako mo saya na pre. One, two, three. It's really hurts. Ang magmahal ng balik ko. Eh, nabalik ko. Pre, barog sa ko pre. Muli baka ko ano. Pre, pre. Di na lang kumuli ali pre. Na, nagtuyo ka pala na ako pre. Ako na lang paboto ng akong balay pre. Ah, Doon lang ko pre. Bulantoy! Asa naman sad ka? Unsa man di ka muli? Gani kay nakatunga na akong mga amigo. Di nila mahibaw-an nga Under. Bulantoy! Nara dili ka dili. Akay, taon, Dali, dali. dali, uli, uli. Ay, na mabayot ko dai. Dali, dali. Akay dai dai, akay dai, akay akay. Sunod galing magdugay dugay ka uli. Ipagkaon ti kas bintay nga may ba. Day, na lagi dai dai. Mapangan. Ha, dugay kay ka naman Akay, bulantoy. akay, Kapoy day. kay ko diri bulantoy, daghan kay ko buhaton. Ha? Kapoy na kay ka magkabaduman gini mo. Ha? Yaw. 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 Ngingin mo yan ako. Yaw, yaw, yaw. Yaw. Pre, Mura maghila ko anang naghilak, pre. ngano magulanon na pre? Ato ko nung doolon Ay, ta. ali, ali, pre, ali, pre. Sistingan. Gutan o na to pre, naun sa na pre. Di ba si paring Bulantoy man eh? Oo. Uy, paring Bulantoy. Pre, ngano mga pre? Ka pre. Awara ko ninyo pre. Nagdaan mo, pre. Mura magag Kung Fu Panda. Ay, wah, pre, di ba yung lalim ang kulatahon tas atong asawa pre. Unsa gud ay pre? Grabe lagi pre. Ako sa agi na sa akong asawa nga. Mao gid ay nahitabo nimo pre. Sabi eh pre, sus! Tatag kinulatahay lagi pre. Wa pa lagi ko kagawas pre. Ano ko? Wa na ko ron. Uy, Asa man ka, pre? Takot lang asa pa. uy. Pre, may ganito napiyaw ra ka. Mao lagi pre. Ug napungkol pa ka, pre. Pre, sus. Bungkol panda na unta karon pre. Pre. May ani pre. Manari ta dito sa Pikas Barangay. Dito sa sitio Hagunoy. Barrio Ilo-ilo. Iloilo. Ano na pre lugar pre? Ah, ako lagi pre. Nitagam na gyud ko pre, nagbinutan na gyud ko pre. Di na jud ko anang manugal pre eh. Ah, Ay, ikaw sila manugal. di manugal. Lason. Ah, grabe di mo mutuon ako pre. Bisag pustaan na ipata pre, di na jud ko manugal. Amo na. Aw, Oh. Pustaan ay nag. Tara pre. Di, tara. gawas gini pagkasugarol na to. Pre, oh, nakoy manok. Nakoy manok ka balaw. Unya. Balaw niya ko manok. Kombinasyon ni siya sa Tara kanan. pre. Di. Ana pre, pag-ala na nabarga ko basta manok di lang barga. Sige. Sus, ako pre, nadaan na lang ko ninyo pre, bisag nagkalisod na niya akong porma, mura nagpungkol panda unya. Sus, pero ako'y pangutana niyo pre. Oh, sige pre. Nganong kurso man gyud kaayo mo? Manari ba unsa man tawag tangil? Tubaga pre, kay ikay na naan ako. Talagsaon ra kayo ni higayon na pre. Ang akong tangil, ang ako mong ngipon, na daghang kik. Pre, Pre, sure ka ta diring may pulis pre, madakpan o ta matiway yung tiwa sa ani. Ay sus, di mo pre, halong tag pulis nga. Guban ako na sa kong manok. Di mo mahadlok og pulis pre. dili mo mahadlok. Hadlok ka daon. Pulis pre. Pulis gitinuod pre. Natay asa taron Asa ni pre. tanagan na pre? Asa man pre? Kat, kat. Taas ang kamot! Ibutang sa inyong lubot! It really hurts! Ang magmahal ay nabaliko! Wadagan! Dakop! Nawara? Gidong, panagan gin mo dong! Sila kuno nga. Di kuno sila mahadlok og pulis nya. Mo'y naguna-unag panagan. Ay, lihok! Taas ang kamot! Ay sa sir, ay sa sir. Naglibog ko sir. Ingon ka di palihokon. Nya itaas ang kamot. Ginagawa mo. Madakpan, madakpan di tayo lisod-lisoro noon ta. Kamo, nagsugal mo ni Ining Bayuha. Nga naman, unsa may rason? Nga nagsugal mo, gipanghatagan gani mo sa atong mga makaluluyon ng mga tao. Inyong gisugal, karon, tubag kung unsay inyong rason. Pwede na motubag sir. Okay, go. Pwede na. Kuan man go sir. Gidara ko nila sir ba unya. Ah, war ko ni akong porma sir mao ni manugal ning naon ni akong naong murag pungkol panda. Sus. Sir, Nanugal ka? Kana imong posisyon, kana imong kwartang gidawat kung unsa pa imong gidawat nga gihatag sa atong mga silingan. Ug imo pa nang gipatambal sa imong bukton nga nabali. Karon, be. Na kay kahatag diha sir, patambali ko ba eh. Anala, pagsugal lang mo diha dong. Binibining lin. Ginagawa mo. Bantayin na diha ang atong usa kaninatan. Gukdon pa nako ang mga nakagawas ni Sir, yes, atong sir. Yes, Ruy, sir. dahan. Ha! Sige pa yung dagan. Uy, dagan. Naman ka diya, sir. Uy, gahilak-hilak naman noong ka. Managan ang akong mga didakpan hapit. Ya, tana. Sige, Sige, tara! Ay, wag na ako sakpi! Mga tawhana! Hoy, ako ng gwapo! Ako ng mulmulog Oy, gwapo! Ako lang ka gwapo! Hoy, dakop ni! Bili ni Bantek! Oy, naog! Go! Bantek! Hoy! Naog! Di ka mo na ako tao dakop! Come on! Sir, ako na lang gunit. Ako ni sir. Pero gwapo. Kamo ha? Sining panahon na, dili yung tamo magpabadlong ni panahon sa pandemya. Okay ra ka, bibi. Sir! Aha! Kamu dahil tigtintal sa akong bana? Sila gyud te. Sige ro! Pulis ko. Ikaw! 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 Dado na nato nato ni sila tanan sa presento. Sir, time sa, sir. Ato lang kami sila pasayloon, sir. Ah, nakasa ni sila. Sige na, sir. Karon ra bitaw, sir. Sige na, good, bibi. Okay ra ka, bibi. Sa bagay. Mao jud sir. Dapat kasayloon na gid minimo kay nagbago na mi awa laki kay sa una karon na nawa. Nagbago mi. Wala, kaluwa bitaw siya. Bitaw sir! Oh, siya. Let's go. Unsa man sila uy. Aten!